sa kaawit. Even worse, I kept quiet so I could keep you. Maayong adlaw kaniyong tanan nga mga suking ti paminawan niining handumanan sa usa ka awit. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong kaagi. Ako si Sian. Sa dili pa nako sugdan sa pagsaysay nga akong kaagi, palihog pagtugtog sa awit nga naguluhan. Traitor o paubaya. You betrayed me. RMN Drama presents Handumanan sa kaawit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon? No kining usa ka babae nga taga Digos City, Davao del Sur. Ang atuwa na tambo, nagdasingan nga siyan. Recorded by X Thunder Gaming. I love you, Sian. Vincent, Mano'y tinuod. Love ti ka. May chance ka ko nimo. nga numulimod man ko. Nakagusto sa ko ni mo, Vincent. Kun mo na, kita na. Oh, Vincent. Ako na kang gisukot. Salamat kayo, Sian. Ngawa ko nimo pa ang tusag dugay. Salamat kayo. Mao ba? Uyab natin mo ni Vincent, day? Oh, day, Jane. Ako na lang siyang gisukot, uy. Kay may feelings masat ko niya. Swerte kaayo ka, day. Kaya ikagipanguyaba ni Vincent. Nga naman, day. Huy, day. Dagan kayo nakagusto ng Vincent din sa tong eskwelahan, uy. Oh, mao ba? Pero, wala sila mahimo, day. Kayab naman mi ni Vincent. Dinhi lang ko, Vincent. Di ko na mabasa ko sa inyo. Ayun na lang. Kay basig kasukan ko ni mama nga may kuyog kong lalaki. Sige. Ando na lang ko. Amping, I love you. I love you too. Imo tong uyab ang naghatod nimo? Ma, Nakit-anti ka nga may naghatod nimo nga lalaki. Imo tong uyab? oh ma. Oh. Nganong wa man nimo padayon na dinhi sa ato? Okay ra din mo mga mag-uyab-uyab ko. Ay, natural man na. Kay daga ka man. Basta kay dili lang gyud mo pasagdan ang imong pag-eskwela. Oh ma, akong isaad ni mo nga magtarong di ko sa kong pag-eskwela. Kung may higayon, pasuruya unya dinhi ang imong uyab, ha? Asa man ni si Vincent? Ako na siyang pahibaon nga pwede rin siya mabisita sa amo. Oh. Si Vincent pa nang may kaubang babae nga nagsige katawan ay. Huwag nagkunit si Vincent sa hawak sa babae. Vincent? Sian. O si buti pa sa buting ako nakita, ha? Kuan, kining. Igod sama ka niya, Mika. Uyab mi! Hoy, Vincent! Nanguyab kag lain nga, uyab man ta? Oh, ingon ka ba kay uyab? Ube klaro ni mo ay. Buwag na tayo. Okay ra ka? Sorry kayo, Sian. Ako ramdong gikabuangan gud. Kabuangan ako panguyab niya. Sugot man.
Dili mo di ka kasaligan, oy. Pasaylo, ano, good ko? Promise ako nimo, hindi na ako magbinuang nimo. Pasayloan ako. Hindi na lagi ko musab. Kung dili pa lang ti ka love ay, buwagan tagyot ka. Sa ato pa, gipasaylo na ko nimo. Pasayloon ti ka. Pero isaad yun ako, ha? Nga dili na ka magbinuang. O siyan, isaad ko na nimo. Recorded by X Thunder Gaming. Uy, abi ba na kog kasaligan ng uyab nimo? Dili di ay? Lagi day. Pero, okay naman hinuon mi. Ako na sige pasaylo siyang gibuhat day. Kung makasa pa gani nag-usab ng imong uyab day kanas Vincent. Ayaw na gid nagpasaylo aha. Buwagi na gid na. Kumusta, love? Kinsay mong gilab, oy. Kinsa pa ikaw? Nga na naglab man kuno kanako. Ganahan ako nga matawag mo, love. Kay, love, teka. Sus. Hatik ba ni mo, Vincent? Uy, ginuoti ko. Nalipay na ko nga imo kong gipasaylo. Og, wag ko nimo bibuwagi. Makauna ako na ba ako? Nga buang nakaayo ko nga nagpadagi hapon ko si mong atik. Ang gidawat gihapon ti ka bisag nakasa na kanako. Love, ay kabala ka. Di na may tabo nga magbinuang ko nimo. Ay, maayo unta. Love, bakasyon mo ron, manang hinunta ko nimo nga mupauli ko sa mong dapit sa Cotabato. Kay, ibingaw na sa kong pamilya eh. Sige love. Pauli lang una sa inyo aron imo makauban imong pamilya. Salamat, love. O niya, pailaman ka kaadlaw dito? Basin og usa ka semana tingali ko dito. Mubalik di ko din eh. O niya, kanusama ka mong gikan? Tulo naman di kaadlaw sukat sa pagikan ni Vincent. Kumusta na kasi dito, no? Oo, man kinagpanamdam. Basta busy na tingali siya kauban siyang pamilya. Ay, kilaay man ko tinis bayo eh. May pagmusuri ko sa gipuyan ni Jane. Ay, maayon tagwa mo lako si Day Jane da. Kaya magdungan mig kaon ng lechon nga akong gida. Surprise ganda rin bayhana. Nga ako siya gisorry din sa ila. Ay, maayo na akong tagna si Jane. Kinsa ba? Oh, day siyan? Ako yung tao ni Day. Ako kang gisorry din sa inyo kay gimingaw ko ni mo, uy. Uy, ano nagtapis man lang ka? Nakikauban din eh. Musod ko ha. Aha. Jane, kinsa man ang... Siyan? Vincent? Ikaw ang kauban ni Jane din siyang kwarto? O, parehas mga nagtapis lang? Nga sa ato pa, may nahitabo ninyo? Kwan, siyan. Surprise ka! Paingon-ingon pa ka nga mapauli ka sa inyo sa Cotabato. Pero niyara di ka silang Jane nagloblob. Panilasyon day mo! Huwag inyo lang akong gibuang, ha? Day pasaylo ako. Traidor ka pagkahigala, Jane. Nay, mga dagang lalaki din, ha? Nga nga ako pa magyong-uya mag-imong gitukob. Day pasaylo lang ko. Ang tinuod ugay na ako nakagusto ni Vincent. Mao nga nangita kong pagi nga matintal siya na ako. Mga salbahes mo! Mawa mo yung uwaw! Magabaan pa unta mo sa yung gipuhat na ko! Magabaan pa unta mo! Siyan, kadito lang. Sulti na ta. Buhi ko! Saba! Ayoko guniti! Love. Ayoko tagag, love! Traitor ka! Pasayloan ako sa nabuhat mo.
victim to akong sagod si Jane man to. Siyang naguna-una og tintal nako. Maong sayluan ako siyan. Ikaw nakasaka na ako ngayong kaglain. Ako kang ipasaylo. Pero nihigayon na nga minahitabo na yun ni Jane. Dili na ka na ako mapasaylo, Vincent. Siyan. Grabe ni kasakit imong gibuhat na ako. Dili na ako ni kaya. Mabisang lampi ka. Kinahanglan na ka na akong buhian. Magbuwag na lang ta. Oh, ha? O gato ka na lang ni Jane. Siyan. Guilty. What do I love? Sakit man nga nakigbuwag ko ni Pinsan. Pero kinahanglan nga ako ni buhaton. Aron magbalinaw na nga akong una-una. Sa pagkakaroon, ni-focus na ko sa akong pag-eskwela. Tini na lang kutob, o daghang salamat sa pagtaganing akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mao ka mga higalang kaaganisiyan nga taga Digos City, Davao del Sur. Uman sa awit nga nagalohan, traitor o paubaya. I'd cool my spell. Ang mong kaagi, gibuhatan doon sa radyo ni Ricky Porzuelo Garing, ugubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga hikala, ug mga sukin ti paminaw, kinasing-kasing kong kidapit sa papada. Sa inyong nakalain-laing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa kaawit. I-address lang ni ining tulumanon, handumanan sa usa kaawit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hanggang sa sunod na kayon, daghang salamat sa inyong pagpabila.